Mga tinun-an dinhi sa Sugbo ug mga langyawng tinun-an ang magtuon sa Butuanon River sud sa usa ka semana. Ang ilang rekomendasyon ipresentar sa ipahigayong International River Summit sa sunod semana. Si Chona Carrion sa report. Mga tinun-an sa University of San Carlos ug mga tinun-an gikan sa Netherlands ang magtigi sa Butuanon River Scan Challenge 2018. Hatagan og usa ka semana ang mga Filipino ug Dutch students aron makatuon sa Butuanon River, lakip na ang mga mangroves sa dapit sa outfall sa maong sapa. Mato ni Architect Araceli Barlam, officer in charge sa City Environment and Natural Resources sa Dakbayan, nga tan-awon sa mga tinun-an ang kalidad sa tubig, ang nanimuyo sa palibot ug mga mangroves. Muhatag sila og rekomendasyon sa ilang mga nakita. Tanang aspects including the community, the people along the river, ang water quality, ang solid waste, what's happening there, ilan na i-capture tanan, and then sultian ta nila what they find out, and then ila po ang tabangan sa pag-solve, but it will go through a judging process. Ang makadaog niya sa Scan Challenge, ang ilang rekomendasyon ipresenta sa ipahigayong 4th International River Summit diin ang Mandawi City ang mo-host. Malipayon ang Dakbayan gumikan kay ang maong Scan Challenge, dako og ikatabang alang sa pag-rehabilitate sa Butuanon River. After 1 week, ila i-present ilang proposal. This time, what's very different and very exciting for us is, sa una, last year, ila lang i-present sa school o sa Cebu City. Karon ang ilang ang findings nila, ila i-defend, ila i-present sa IRS. Sa pagkakaron, padayon ang pagtukod sa mga sakop sa City Engineering Office sa view deck sa gihimong pilot project sa Dakbayan nga mo'y bisitahan sa mga delegado sa International River Summit. Chona Carrion, Balitang Bista.